Mga ebidensya sa pagpatay sa usa ka kolektor nakit-an sulod sa tindahan sa suspect. Opisina sa presidente sa Talisay City College gisirradaan sa City Hall. Food and Drug Administration naniguro nga wala na gibaligya ang chicheria nga adunay sagol nga makat-cancer. Talisay Police ipa-drug test sa mayor. Sakyanan sa police adunay nakit-an nga drug paraphernalia. MBI ug kapulisan aduna nay suspect sa pag-ambush ni Attorney Noel Archibald ug mga kauban. Mga testigos na lang ang ilang kuwang alang sa pagpasaka ug sumbong. Mayong hapon Sugbo ug Kabitayan, ani ang labing labas nga mga balita hapon kaninyo sa kinatibuk ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Gipasalig sa Intelligence Division sa Kapulisan sa Central Visayas nga way angay kabalakan ang mga turista nga gusto mo bakasyon sa rehiyon bisan pa man sa gikatawong terrorism threat sa Asia nga lakip na ang Pilipinas. Ug kay naghinangat na ang panahon sa summer, sa di madugay ilusad sab sa kapulisan sa rehiyon ang Upland Samvac kun Upland Summer Vacation. Juliet Hainar, Sugin Linis. Sa travel advisory nga giluwatan kagahapon sa nasod nga Australia sa ilang website nga smarttravelers.gov.au, nakalapid nga high degree of caution ang kinahanglang buhaton sa ilang mga residente kung mobiyahe padung sa Pilipinas. Matod sa maong website, nga importante kini kay duna kunoy high degree of terrorist threat ang nasod. Di ikalimod nga pipila sa mga Asian countries ang gidudahang dunay terrorist threat karon human sa kalit nga pagkahanaw sa Malaysia Airline flight nga MH370 nga padungunta sa Beijing, China ni adtong Sabado. Nunot ni ini, gipasalig ni Police Superintendent Paul Labra II, ang Acting Chief sa Regional Intelligence Division sa PRO7, nga di angayang mabalaka ang mga turista ug mga residente sa Rehiyon 7 kay wa gyud sila na monitor nga presensya sa mga terorista dinhi. Apan bisan pa man, wa sila'y kumpiyansa ug hugot gihapon ang ilang pagbantay ning maong mga hulga. Apil ang kapulisan, armed forces, ang sektor sa transportasyon, sa hotel business, o sa mga sa dunay negosyo sa tourism. Kaya ang bisgutan nato ang unsaon pagbantay nga dili ta masudlan og mga terorista, unsaon pagmonitor. Gipahibaw sab ni Labra nga ilusad na ang Upland Samvac kun summer vacation. Diin mag-deploy sila dugang sakop aron pagbantay sa mga hotels o resorts nga bisitahon sa mga turista karong summer. Bantayan sab nila ang mga lugar nga dagsaon sa mga deboto alang sa Semana Santa. Monitoron sab nila ang mga dayo nga mopahimo sa maong okasyon nga dunay daotang tumong. Mga such cases, mga butang sa ana-anang mga lugar nga suryanan. Siguro as a warning, no, dili lang siguro kay magdala og mga butang nga mga mahalon. O kay daghang balay nga mabiyaan sa mga bakasyonista, lakip sab nilang bantayan ang mga residential areas. Pahimangno lang nila sa publiko. Siguro yan ang usual thing that we should do kung atong biyanan sa balay, unplug yung mga electrical no? Yung mga equipment na doon ay naka-attach pa sa mga electricity. Ikaduha is close properly because kung makita ni sa mga tao nga gustong mo take advantage ani ba, no? Makita na abli, so opportunity nila. So Julie Taynor, News 5. Andam watubang sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang Special Investigation Task Group Archibald aron muhatag og update sa kaso sa pagpamanig sa Sugboanong abogado ug mga kauban ni adtong miaging buwan. Gianggon sa task group nga bisan kun dunay sila dugang mga leads naglisod pagyapon sila tungod kay wa sila testigo. Madinsabang Sugin Limi.
Human napasar sa Cebu City Council ang resolusyon ni Konsehal Gerardo Carillo pag-awhag sa kapulisan nga muhatag og update sa investigasyon sa kaso sa pagpamanhid ni Attorney Noel Archival og kaubanan. Gipahibaw ni Police Senior Superintendent Noel Gilyamak ang pangu sa Special Investigation Task Group Archival nga andam silang mutuman ni ini. Apan nangayo silang pagsabot sa konseho kung dunay mga detalye nga di nila mahimong ibutyag. Actually, we're very much willing to appear, especially sa atong provincial board o city council, to give them informations about the Archibald case. Willing ni Ana, and except siguro for some informations na makahamper o maka-affect sa operations na to. Laing gipahibaw ni Gilyamak nga nanguli na ngadto sa Estados Unidos ang duha ka FBI agents kinsa mipasalig nga ilang i-enhance ang CCTV footage sa mga sakyanan nga gidudahang gigamit sa mga suspect aron maklaro ang mga plate numbers ni ini. Gipahibaw na sab si PRO 7 Regional Director Danilo Constantino sa SITG Archival nga duna na sila gitumbok nga grupo nga mo'y responsable sa pagpamanhig ug misalig siya nga anaa sa saktong direksyon ang task group. Pahimangno lang niya sa mga sakop nga una mo pahigayon og mga inspeksyon, kinahanglan gyud usa sila mokuha og search warrant gikan sa korte pagpamatuod nga duna sila igong basihan pinaagi sa ilang mga ebidensyang mapresentar sa korte. It should be always supported by evidence. Now, kung meron silang gustong kung meron na silang gustong i-search, ang advice ko lang sa kanila is to apply for appropriate search warrant para covered ng yon, kumbaga legal order. Gitug-an ni Gilyamak nga bisan og duna sila'y dugang mga ebidensya ug impormasyon nga nakuha, naglisod sila sa pagpangitag testigo alang sa sumbong nga isangat. Nasa tayo problema, pagpangita og mga witnesses, you can pinpoint directly kinsa ilang mga involved atong pag-kuan atong Archibald. Madin Sabang, News 5. Sa nabigit nga balita, ang National Bureau of Investigation Region 7 ni pasalig nga hapit ng madakpan ang mga mamumuno ni Attorney Noel Archival ug mga kauban ni atong Pebrero. Ang NBI-7 ni apil sa investigasyon, duha ka semana human nahitabo ang pagpamanig. Batod pa sa usa sa mga investigador nga mihangyo nga pag-itago lang ang iyang identity nga naa na sila'y gipuso nga mga tao nga nalambigit sa maong kaso. Apan giklaro niini nga way may tabong separate operation ang NBI-7 karong adlaw sa pagdakop sa mamumuno sa kapulisan isip usa ka joint investigating team. Samaran ang usa ka lalaking nag-angkas og motorsiklo human po sila sa wa mailhing mamumuno nga nagsakay sab og motorsiklo. Ray Pasaporte, Suginlini. Nagpadidi sa may iskina dalan Garfield habit sa barangay Suba si Romy Ramos, 26 anyos nga taga barangay Ermita. Bisag samaran, suway siyang miikya sa namusil kaniya ganihang alas 2 sa kadlawon. Mapod sa nakakita sa hitabo kinsa mibalibad sa pag-atubang sa kamera nga nagsakay ang biktima og motorsiklo dihang miabot ang usa ka tawo nagsakay sa og motorsiklo og namusil. Daling gitabang og gidala ang biktima sa pribadong tambalanan kinsa gingong naigo sa iyang tiyan og bukton. Na-recover sa mga pulis ang Blue XRM nga motorsiklo nga gisakyan sa biktima. Usa ka 9mm nga pistola nga dunay mga bala. Usa ka empty shell nga giingong gipanag-iya ni Ramos og gituuhang nagamit ni sa pagsukol sa namusil kaniya. Doon na siya nakuha nga upat ka kabhang og deformed slag sa kalibre 45. Nanay kauban siya dito, nagkuyo rin si kauban. Tagi atong motor, katong na nagdinis, dahil sila sa iskina, nagsunakong pan ba. Katong suspitsado, naabot, nagmotor sa motor, nanagan sila, igukod nila. Dako ang pagduda sa mga pulis nga target jud sa mamumuno si Ramos. Kaya ang ipusil, kinamagin si Rumi.
Na mo may nagkatukuan mo ito maigo ko, no? Si Dennis. Pero Mabuwag sa banagan. Dugang ni SPO4 kuyos nga miasoy kaniya ang asawa sa biktima. Nga wa kini kakitag dunay armas ang iyang bana hinungdan nga sutaon pa kun kinsay tag-iya sa nakuha nga armas. Blanco pasab sila sa motibo sa maong pagpamusil. Ray Pasaporte, News 5. Nasud na sa kapulisan kagahapon ang panimay sa negosantig motor parts sa lungsod sa Liloan. Ang tag-iya ni ini maoy gipasangin lang ni patay sa usa ka lending collector. Nasayran nga ang lawas sa biktima, nakita ni atong Martes sa kadlawon sa kapulisan sa maong lungsod. Ryan Sorote, Sugin Lini. I-file namin yung invest namin yung kaso. Pinasigit sa search warrant na giluwatan ni RTC Branch 56 Judge Teresa Galanida, kisod sa pulis ang balay sa negosyanteng si Julian Cervantes nga may gituo ang mipatay sa lending collector nga si June Quijano. Nakitaan sa mga pulisod sa balay sa suspect ang duha ka mga cellphone sa biktima o sa palibot sa maong panimay, nakitaan sab ang pita ka o maresibo nga gituo ang iya sa biktima. Uban sa mga pulis sa mga operasyon ang mga kaubang kolektor ni Quijano nga may miilas sa mga gamit ni ini. Kasi yung mga cellphone na yun, nung dumating yung kasama niya sa lending, giniscore nila yung dalawang mga cellphone sa loob, tumulog man. Nakit ang sud sa balay sa suspect ang helmet sa namatay nga gitaguan sa kisame. Duna say martilyo nga dunay dugo nga posibleng gigamit sa pagpatay og insulator foam nga sama sa gigamit sa pagputos sa patayng lawas sa kolektor. Ang mga lama sa dugo sa doorknob sa pansayan, katre, bungbong ug sa kisame nga moay nakapasamot sa pagduda sa kapulisan sa Liloan nga dinhi gipatay si Quijano. Hindi kami nagdan doon, huminto doon dahil tingin ko hindi man enough yan para gawin natin ebidensya yan sa korte laban sa suspect. So, kailangan talaga pasukin natin yung loob para makuha pa natin yung ebidensya, nagbilin sa mga ebidensya na nakuha sa labas. Posible sab na nag-away ang suspect o biktima nga may resulta sa pagpatay. Ligo na matod pa ang mga ebidensya nga nakuha sa kapulisan aron makumbikto sa pagpatay si Cervantes. So, base sa mga ebidensya na nakuha natin, bilin namin talaga na siya talaga ang gumawa ng crime. Kasi siya lang naman nakatira sa establishment niya. Wala naman ibang nakatira doon. Ryan Sorote, News 5.